Mga kamisor, live tabalik mga kamisor, no, dani sa may zone 4 Dinugon mga kamisor, no, padayon paghihapon mga kamisor sa pag-imbestiga ang mga personahe sa Soko, no, napa sila sa sulod gud sa Panimalay mga kamisor, sa nasangpit nga dalagitan, no, nga alias nga gaygay. So na po dani mga kamisor, no, ang kargahan mga kamisor, no, sa Patayng Lawas mga kamisor sa maong biktima mga kamisor nga gikan sa buhatan sa lokal nga panggamahanan sa lungsod sa Taguluan. So nani kadaghan mga kamisor ang tao dani gawas na luyo pa man nga sulunon ang maong area, no. So kauban po nato mga kamisor ang ato ang mga personahe sa MDRRMO Taguluan o MDRRMO Villanueva. Ug na pala ito mga kasandaluhan. Sinana sila ka mga abtik mga kamisor no nga mo responde pod taga na ay mga panginahanglan mga kamisor sa ato ang mga katawan. Napunta ni mga kamisor atong mga personahe actually sa 28 IB inugikan sa Malitbog. Juan Kusniano. Ano yung itong mabait? Kita tahu na yun. Jadi, atik mo ngayon eh. Kasi kita lupo. Oo. Siyara. Sakto. Ayun mga kamisor. No morning area mga kamisor, no morning ang balay, numingaw kayo sa inyo nakita. No dalan tulad tong side Panao, Padulog. Dito po dahil mga kamisor no pasaka. So wala gid lain panimalay na ni mga kamisor kaninang jud no dani sa area mga kamisor. So na po dani mga kamisor no ang kagawad mga kamisor sa Barangay Santa Ana nga si Kagawad Wilfredo Buboy Rais mga kamisor no. Nga to po siya hinabi ang kaganina mga kamisor na so far mga kamisor sumala no nga mga permiro gini mga kamisor nga hitabo dani sa may Barangay Santa Ana no nga naagwing ni sulod sa Panimalay no og nang dunggab mga kamisor og personal labi na gyud mga kamisor usa ni kag 19 anyos mga kamisor ang babae no nga gikutuan taon sa kinabuhi mga kamisor sulod sa iyahang Panimalay. So wala pa gid tay igong detalye mga kamisor kung unsa pa gid ang hinungdan no unsa ang ugat gid ani no sa gihimong krimen kay nagpadayon pa pud mga kamisor nagkamulo pa pud ang ato mga personahe sa Soko no og giubanan pud sa ato ang kwerpo sa kapulisan sa Taguluan Municipal Police Station. So naabot ani mga kamisor no ang amahan gyud sa nasampit nga babae mga kamisor nga si alias Gaygay no nga si Sir Rodrigo Galo ano nga gikabuti nga naguban pa ni sa iya kaganina ang iyang anak sa magulang anak ni mga kamisor no kay ning naog no nilulhog dito sa ubos nga part na nga part mga kamisor kay mo padulong na pud og trabaho ang iyang papa no sining uban ni si alias Gaygay no kay na siya paliton nga energen dito sa ubos og mo rin to mga kamisor no gikabutyag nga nagtrabaho naman ni dito na mabudayon sa trabaho ang amahan so katuyang anak no mo na rin isa ang nibalik dani pasaka no patangas paingon sa ilang balay balik. So inani kami mingaw mga kamisor ang area no mingaw gid siya ilaharang balay ang naadani. So karon pud nga panahon mga kamisor no kay nagulan-ulan na sad mga kamisor. Nagulan-ulan na gid mga kamisor ang palibot na ni no luyo pa man nga nagulan-ulan na mga kamisor. No luyo pa gid nga nagulan-ulan. Daghan niya po kayo tao. Diri ka man ha? Diri ka na? Dito. Dili ko papa nga ganina to pala tulila dito. Dito ka tupang do iya ka Sumo palibot mga kamisor. No daghan pud kay tao mga kamisor luyo pa man no sa pagpangulan-ulan. Iya sa lawan hitabo mga kamisor no mga pasado gibanaban mga kamisor nakaresponde dani ang ato ang Santa Ana no kasi lang gid una nakaresponde ato ang Santa Ana BDRR no pinaagi pod nila ni Sir Paul Christian Digamo mga kamisor nga naabot sila dani mga alas 11 so pag hikap nila sa pulso no walay pulso mo hilatan pod nila ang Taguluan MDRR gipahikap pod nila ang pulso mo to wala gyud pulso mga kamisor ug ang dugo mga kamisor ni action na pod siya og bagtik
No, so probably mga kamisor nagid sa ginabana nga mga alas 8 to alas 9 no ang maong panghitabo. So far pod sumala pod sa ato ang mga authority mga kamis ato ang mga kadagkuan. Pero pag na to hinabi pod mga kamisor no ang mga personahe pod sa may Soko og sa ato ang hepe pod sa kwerpo sa kapulisan sa Taguluan Municipal Police Station. Okay, padayon pa po sila mga kamisor sa investigasyon gyud sa area. Yes mga kamisor, mingaw gid ang dapit no. Pero luyo pa man yung mingaw daghang kay tao karon. Uli, ugas plato. Dili makichika dito. Kaya suko karon mo interview ana. Ayun mga kamisor no. So padayon pag yun, ito lang hulatan mga kamisor nga mo sulod na mga kamisor no. Bali ilan ang ikarga mga kamisor sa kaning gitawag nga 3-in-1 sa LGU Taguluan ang patayng lawas sa mga kamisor. So mga kamisor napagid sila sa sulod no, padayon pag yun ang pag-imbestiga sa toong mga personahe sa Soko. So mga kamisor, pasensya kayo no, kay magulat pa magita sa investigasyon gyud no sa tong kadagkuan labi na sa tong Soko no sa atong kapulisan. Kay dili man ta pwede nga magpataka lang base lang pod no sa atong mga nakalap no kay do na magid mga igo gyud pod nga mga pamaagi no o mga pag-imbestiga pinaagi pod sa ato ang mga authority nga mao pod ang naakaron ni nga scene of the crime operatives. Ayon from Mel J. Naibawan na ba ma'am kung kinsa ang nagdunggab so far? Mel J. no wala pag yun no pa mapatay nadawat nga lead no og ato pag yung suwayan pod karon paggawas aning ato mga personahe sa Soko no ang kanila yung nahimo pod nga initial nga investigasyon. Ano sa mga kamisor no gikabuti ag kani si alias Gaygay mga kamisor no kamagulangan ni siyang anak ni Sir Rodrigo Galo mga kamisor og usa ni siya ka sakristan sa may Santa Ana Parish mga kamisor. Mo nang subo kay pamalandungon mga kamisor kay kabutyag nga usa gini siya ka buutan nga bata no di kani siya kitigawas kaayo og sayang panimalay mga kamisor kay dani ra gid siya mogawas mga kamisor dani gid siya panimalay. Og kabutyag nga mobalik mo nilang klase mga kamisor kay usa ni siya ka second year student no kabutyag mga kamisor nga mobalik nilang klase sa Enero 20. So mo nang naa siya sa ilahang panimalay mga kamisor. Ayun, so later on mga kamisor no atangin niyo mga kamisor no ang dugang pagdayon nga mga detalye labi na gid niya sa tong patrol balita sa hapon kay daghan po tawag na interview mga kamisor nga mga personahe dani no nga taga dani gyud sa may zone 4 Dinugon labi na po ang ilang zone 4 ila pong zone leader dani mga kamisor nga si Ma'am Loli Dael no kauban po ang si Kagawad og na interview po nato mga kamisor no mismo ang papa gyud sa biktima og ang ato adeng mga first responder mga kamisor no nga unag yung niabot na ni pod mga kamisor nga ang BDRR Santa Ana mga kamisor. Ayun mga kamisor tuta sa gawas kay adunay kabutyag mga kamisor no nga usa ka pagdakop mga kamisor. Wala to sa taon pod mga kamisor kay tuwa pod sa ubos ng area no. So kay nabisi pod itong mga kamisor labi na gid ang mga kabataan no kay so far kabutyag nga adunay nakita mga kamisor no. So pasensya kay mga kamisor kay medyo gauyog siya kay gabaklay ta no paingon ta dito sa may police patrol. No kay gibutyag mga kamisor no naay gatrabaho po dani nga mga lalaki ba kay taod sila og kural og gikabutyag nga dili na sila taga dani pod no taga lain na sila nga dapit mga kamisor og sumao pod na mga kamisor ang gitapukan po karon dani mga kamisor nga site sa ubos nga bahin kay no posibleng adunay naay gipang silaban ni mga kamisor. No, naigipang silaban mga kamisor ato ang sudlon. Kay dunay gidauban. Kung na magyumurag kuan ni mga kamisor
Kaning puyanan ba? Magpuyanan guro ni mga kamisor sa mga trabahante. Ayun mga kamisor pa dayon ta. Oh, dali ta sulod mga kamisor. Sa area. Dali ta sulod mga kamisor. May hapon sir. Sa radyo din ya sir. Pwede mo masulod sir? Dapat doon. Dito ma'am. Ayun, thank you sir. Ayun, ang kami sir. Ay, excuse me sir. Unsa ni nga area dani sir? Kaning unsa ni balay ni dani sir? Or Kanang kailangan mga pan lang. puyanan lang sa, Kailangan sa mga sa mga trabahante o tao? mga tao lang. Ayun. Sa mga pamilya ba. Ay, pamilya. So lang kabantay. Dahil mga pan nagtambay lang diri mga. Okay, thank you sir. So natambay na po to sila dani mga kamis or nung uga. Naabot ni. Oh, so po ni sir. Sir, sa may naikuan na sir. Nang tapukan na sir. Kung suspect siguro. Ano yan, suspect sir? Trabante man lang kural. Kaning kural. Unsa ni yang itukod ni sir? Subot na si itukod na dito. Ko dry so. Hmm. Ayun. Normal ito giton siguro. Kagawad, unsa may naida ni kagawad? Nalay gamay nga i-klaroon. Mhm. Na may gamay nga nakuha dito ebidensya. Mhm. Itong gloves lang. May katok. Tanawon lang. Bong! Bong! Ay! So, nay, si kagawad ni sa Kagawad, hi sir. sa RN. JCC. Ay. Nasa lagitan out diri sir. So nasa lagitan ang mga kamisyon ila lang gina-check sa tong kapulisan. Sambol pa rin mga. So nasa lagi lantaw mga kamisyon. Ila lang gikuan kina sila ko ang mga o ganaan po dito mga kamisyon na igipang silaban dito mga kamisyon. Agimi ni sir. Tapos lagi pa ng kalkag ganun mga. Ayun mga kamisyon, balik kasi itong live. Yes, Ma'am Judy, ano, wala ang signal, no? Pasensya kayo, pero nanakaroon ang signal, Ma'am Judy, ano. Mga kamisyon, pasensya kayo, no? Kaya medyo hinay ang signal na ng area, mga kamisyon. No, so, adunay gamit mga kamisyon. Nga, gipang pangita, mga kamisyon, karon. No, may tungod po sa kaning gamit po daning mga nagtrabaho po dani nga area mga kamisyon. Okay, gikabutyag nga na magigitaban. Pasensya kay mga kamisyon kay wala gid atong signal mga kamisyon, no? Medyo hinay gid ang signal lang nilapitan na palayo ra tagamay mga kamisyon, pero last worries no kinaputoy kauban nga to ang intern po dato ang immersionist gikan po sa SITC no nga si Bianca no napod siya sa duol gyud nga area kay nag-video. So naay gipangita mga kamisyon no mga pwedeng himo nga ebidensya mga kamisyon no dani mga kamisyon. Tagadani mo, ma'am? Tagadani mo? Oh, Ay, unsa ni dani nga puyanan, ma'am? dinugon. Dinogon. Mga, kuha na ma'am, puyanan sa natabaho dani. Virgin. Ay, unsa yung pangalan, ma'am? Marian. Marian. Tagadani ka, ma'am, Dinogon? Marian Santa Ana. Santa Ana. Ay, yung apelido, ma'am? Ang kuan bistan. Ang imong apelido Bistan? Ma'am Marian Bistan. Tugod, ikaw ang tindera, ma'am? Ikaw ang gipalitan jud kagay na sa biktima og Energen. Biskwit o Biskwit ug energy. Sidol 40 kay sakit daw yung ulo lang. Sakit yung ulo. Pag kumato niyo palit, ma'am, nibalik ra po siya dito. Oh, nabalik ra. Balik ra Kaya siya. papa diha sa kalsada. Diya sa kasada. Kuan kay padung mo duty. Patong mo duty. Pero kanang gikabuti ang mga trabahante aning nagliyok aning kural, ma'am. Nara na sa dani kanina. Nagkuan pa na sila, diha sila nagtapo kay naghikay sila og pamahaw. Nagikay sa pamahaw. Pamahaw diha kay Tapon na. Ayun. nasana siya. Kapalit mo daw tambal siya daw. Amo sisilid og may pinamit, nagpalit sila mga. Kapon po daw alam rin kapon. Ang kanang tabante, ma'am. Ano may gidala sa mga Na patrol. Ano ito patrol karon? Patrol imbestigahan ta na. Imbestigahan ta. Sama din sa kapon.
Dako mo to siya samad. Sa kamotra, ma'am, sa kamotra. Nahurot gani akong among sisilid ug pinamik kay iyang si inom gabi eh. Sa kamotra. Ayun, sa mga kamisyon, ikabutiyag no ni ma'am Marian Rivera yung alam. Pwede na ko mga pangalan man. Marian. Marian Vista, ma'am, no? Pero kanina, Marian Vista. pier na sila. Ang tindera ni mga kamisor nga napalit sa ulo. Ayun, so nagpalit mga kamisor, no? Unya, katong mga tabanti da ni ma'am, katong isa, nasamad yun to. Gahapon pa to sa hapon na samad man. Nasamad. Ang kumingking. Kumingking. Mhm. Nya, pag uli nila ng out sa hapon, kuan. Nagpalit siya dayon sa tindahan og ka na amok sisilin og yung gidala. Ay, katong nga dito. Purman to siya. Purman to siya. Siya mo'y purman di ari. Bila edad to, ma'am. Okay balo mamoy kay bago pa man na sila di ani god. Pero dili na siya taga-dani. Dili. Dili siya taga-dani. Katong ilang engineer di ani mo'y nakibalo og taga-asa. to Taga-asa sila. Pero unom na sila kabuok. Mm. Pero pila na sila kabulan, ma'am, mga pila na kagsak. So mga kamisor, no, ang tanan nga trabante mga kamisor katong unom dani sa kaning area. Unsa ni dani gid mo kaning gikuran nga area? Dinogon. Pero unsa itukod dani probably mga anong ilang gikuran? Imo ang planta sa carbon o ulingan. Ah, yun mo planta sa carbon ug Pero uling. gipauna nila pakural. Pakural lang Ay, sa. daw kay kulang pa daw ilang kapilaan. Ma'am, pero pila na kakatoy ga baligya dani, ma'am? Kani ma'am itilan? Dugay na Wala karon. 2 years. 2 years na kada ni. Ayun. So mga kamisor, asa mama? So, madali mga kamisor. So, gipangkarga po mga kamisor ng sampit nga mga tabanti mga kamisor kay para sa dugang investigasyon. Huwag ipangkuan mabot sila mga kamisor sa soko o blood samples. So, ang tindahan mga kamisor no kailan na din nga dapit. Dani nagpalit mga kamisor hinabi ganin nato earlier ang tindera gid mismo no si Mang Wilma. O ga ilang balay mga kamisor kay dito sa taas katong anyo makita nagsiga-siga nga mga ambulansya mga kamisor. Namo issue mo gloves. Ngani nga design sa color. Wala sa suspect. Ngani nga design dito ng gloves. Ma'am, nabigyan. Ay, sorry. So, bawal mga kamisor bawal. So, dahil na sa ligid mga kamisor kaya bawal lang. So, kalagan mga kamisor ang tao lang yung area. Kita mo video